Bagyong Lando mikusog na samtang nagkaduol sa amihan ng bahin sa Pilipinas. Base sa 11 AM nga weather bulletin sa Pag-asa, nasigpatan si Lando sa 585 kilometers east sa Baler, Aurora. Giisa na karon sa Pag-asa ang storm warning signal number 2 sa Isabela ug Aurora. Samtang ubos sa storm signal number 1 ang Cagayan, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Quirino, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Bulacan, Pampanga, Tarlac, Pangasinan, Rizal, Quezon, lakip ang Polillo Island, Camarines Norte, Camarines Sur ug Catanduanes. Ang Bagyong Lando adunay hangin gikusgon nga 130 kilometers per hour ug ang paghuros niini moabot sa 160 kilometers per hour. Dugang sa Pag-asa nga posibleng iisa usab ang signal number 1 sa La Union, Abra, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Zambales ug Metro Manila. Miabiso ang ahensya sa mga mananagat nga risgo ang pagbiyahe sa Northern ug Western Seaboard sa Northern Luzon, Western Seaboard sa Central Luzon ug Eastern Seaboard sa Visayas.